Unsaon mga kaigsunan, may buntag kaning tanan. May buntag Luzon, Visayas ug Mindanao. Ingon man mga kaigsunan nga naa sa alaing nasod sa tibuok kalibutan nga nagsunod aning ato ang programa Lanok sa Kamatuoran. May buntag kaninyong tanan. Ani nasabta karon sa ato ang tulumanon pagsangyaw, pagsulti sa kamatuoran ang atong makita o mabasa diha sa balang kasulatan. O pansadili pa, ihangyo muna kamuna mo sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa pagampo uban ni Evangelist Wilfredo Bandibas. Pagampo ta mga higala, mga igsoon. Amahan nga labing balaan, anaka sa kahitasan sa mga langit, nining matahong nga takna sa kabuntagon, nagaduol kami sa imong halangdon ug hamilig nga presensya. Amahan pasaylo ang matag sa kanam, diin kami napakya sa unahon sa among pulong, aron takos kami makaduol sa imong trono ning takna sa kabuntagon. Sa pinasahi Ginoong Dios, aniya nang usab kami sa takna diin aniya kining usa ka tulumanon nga namugna lanod sa kamatuoran parto. Nining taknaa Ginoong Dios, ako nagahangyo kanimo uban sa minahal namo nga mga higala o mga kaigsuonan. Nining taknaa Ginoong Dios, ako nagaampo kanimo kadi ikaw makapanalangin sa matag usa nga nagapatalingog ning ini nga programa. Amahan nga balaan, ikaw nasayod sa tagsa-tagsa ka kasing-kasing o mga hunahuna sa mga katawhan karon nga naga-open sa ilang mga cellphone alang sa pagsunod sa programa sa Lanok sa Kamatuoran. Nining takna sa kabuntagon, amahan nga balaan kung ampo kauban sa amo nga minahal nga higala mga kaigsuonan, samtang kami magapatalingog niini mga taknaa sa usa ka takna itugot amahan nga balaan nga nining takna among maapli ang among hunahuna ug ang among kasing-kasing amo pagasaw-an Ginoong Dios ang mga pulong among pagatun-an ini mga takna. Ug ako nagahangyo Ginoo, doon may mga kaigsuonan nga nag-antos sa ilang tagsa-tagsa ka puloy-anan alang sa mga balatian, nag-antos Ginoong Dios sa problema sa panglawas o uban pang problema sa kinabuhi. Nining takna Ginoo, ako nagahangyo kanimo pinaagi sa gahom sa balang Espiritu Santo nga maoy magagiya sa ilang mga puloy-anan nga samtang kami magapaabot sa imong pagpadayag Ginoong Dios, ayaw pagbiyai ang among puloy-anan. Magkabarog kami nga malig-on sa daghan nga mga pagsulay sa kalibutan nga among gipuy-an. Itugot Ginoo nga niini katapusan nga mga adlaw samtang kami magatuon sa imong pulong. Panalangin ni Ginoong Dios ang tanan nga nagaabli sa ilang mga cellphone ug itugot amahan nga balaan nga silang tanan nga nagapatalingog nini mga taknaa maligay sila sa tanang katalagman mga disgrasya ug bisan pa sa mga balatian nga may kanagkaroon sa kalibutan. Ning takna sa kabuntagon, ako nagahangyo ang Ginoong Dios kauban usab sa mga minahal namo sa mga kaigsuonan tuwa sa gawa sa nasod nga nagaabli usab sa ilang mga cellphone sa pagpatalinghog niining takna sa Lanok sa Kamatuoran. Itugod amahan nga balaan nga kaming tanan magiyahan sa Balang Espiritu Santo ug makatagamtam sa imong bendisyon ug panalangin samtang kami magpaabot sa imong pagpadayag. Hinamot amahan nga balaan na ang tanan nga nagaabli sa ilang mga cellphone ini mga taknaa ug itugot Ginoong Dios nga ang ilang buo nga pamilya masakop sa ilang puloy-anan, ang ilang mga ngalan mabutang sa basahon sa kinabuhi aron sa mga pagbalik amahan ang among mga higala o mga kaigsuonan nga nagpatalingog niining maong pagtuon ilang maandam ang ilang kaugalingon ug amo silang ikakita diya sa langit ng puloy-anan. Salamat Ginoong Dios sa imong panalangin nga imong giandam alang sa matag sa kanamo ug salamat Ginoo sa pagtubag nimo sa among pag-ampo. Amo kini ginasalig sa ngalan ug gahom ni Hesus nga mangluluwas sa amin. Amen. Ang mga higala, mga kaigsunan, sa dili katawag padayon sa unahan, magpasalamat una kami sa mga kaigsunan nga nagpaluyo ni ining programa Lanok sa Kamatuoran. Unang-una,
kang Elder Narciso Monticlaro, daghang salamat kang Elder Junel Ferolino, kang Elder Jory Carpo, Elder Rere Monticlaro, Elder Pakuri, Elder Alaban, Elder Ilordi, o uban pa mga elder na wala na mo ma-mention, mga kaigsunan, mga higala. Daghang salamat kaninyo, iguman sa tanang mga kaigsunan na nagpuluyon ini under sa Three Angels Message sa Fellowship. Daghang salamat kaninyong tanan. Ingon man kang Engineer Israel Reformina, Engineer Abner Calapis, salamat kaninyo. Ni inyong effort nga ato karong na tamasa o ato karong gigamit mga engineers. Salamat kaninyo. O ingon man sa among mga higala, sa akong mga kabats sa 1984 sa high school. Salamat sa inyong pagsubaybay. Ingon man sa akong mga pagumangkon nga nasa Negros o uban pang mga kaigsunan. Salamat kayo sa inyong pagsunod. Ni atong miagi ato ang hisgutan mahitungod sa kaning hampa nga ipakanaog sa Dios nganhi sa kalibutan, nganhi sa tanang mga tao nga wala magasunod sa iyang kasuguan kalagdaan. Hinunoa, misupak niini o misalikwain ini. Mao nga ang Ginoo mapakanaog sa iyang hukom, ang pakanaog sa iyang silot ni adtong nagmagahi sa ilang kasing-kasing sa pagsunod sa kasuguan sa Dios. Kaya diin mao hinoy gisunod ang kasuguan nga sugo og tawo. Mao na nga ang Ginoo mapahantang gyud sa iyang kasuko. Ang uban magasulti nga ang Ginoo gugma. Gugma kuno ang Ginoo. Pero ang gugma mo pakita na sa imuhang ibinuhatan. Kung dili ka mubuhat sa sugo sa Dios, ang Dios dili gyud mahigugma nimo. Kay sumala sa Mateo 7:21, dili ang tanan-tanan nga magasampit nga Ginoo-Ginoo nga makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa Dios nga natua sa langit, nga amahan sa atong Ginoong Hesukristo ug atong usab nga buhi nga amahan. Ano nga angay natong bantayan, atong angay natong hinumduman nga ang gugma sa Dios ipakita lamang na kanhani kanato kung kita mo bagmatinumanon maningkamot sa pagtuman sa ihang kasuguan o kalagdaan. Dili kita musunod ni anang mga pagtulunan mga higala, mga igsuon, na moingon na wala nay kasuguan. Kay sumala sa atong mabasa diha sa 1 Timoteo. Akong i-review balik ha. Kadtong wala na hibalo, katong miaging Domingo, akong i-review balik pagbasa. Ha? Tanawa, unsa may gisulti ni Apostol Pablo diha sa iyang sulat ni Timoteo na atong mabasa sa 1 Timoteo kapitulo 3, kapitulo 1. I mean mga higala. Atong basahon na, sundi ko ninyo. 1 Timoteo kapitulo 1 versikulo 8. 9 paingon sa Jis o diha mga higala, paminawan ninyo maayo. Nag-ingon dire, kita nasayod nga ang kasuguan maayo. Kung ang tao magagamit niini subay sa balaod. Sa kuno, kita nasayod nga kasugaan maayo kung ang tao magsubay niini sa balaod. So duha kasuguan dayon balaod. So sa kasuguan adunay balaod. Para sa kalibutan ba kaning ato ang balaod karon sa kalibutan, labi na din sa Pilipinas. Aduna siya balaod.
So diha sa balaod ana ang mga angay natong tumanon nga mao ang mga kasuguan. Ingon ana na siya. Nga kung musupa kita sa kasuguan o balaod dinhi sa kalibutan, hayan nga kita pailan kita kaso. Unya kung mapamatud-an nga kita sad-an, kita maprison kita. Ingon ana usab ang Ginoo. Na 9. O makasabot nga ang kasuguan wala himuo alang sa mga tawo matarong. Ano ha? Ang kasuguan wala himuo alang sa mga matawong matarong. Nung himuon pa man ang matarong naman. Napabadi ay kasuguan. Ngay hatagan nila nga matarong naman. Kinsa man day tagaan sa kasuguan? Niya. Kundili alang sa mga malinapason. So ang kasuguan gihimo na siya alang ni atong mga malinapason o mga masupilon. Sa man ang masupilon, musupak lagi. Dili mo to. Muna siya ang masupilon. Dayon sa mga dili Dios non o sa mga makasasala. Nahibalo na tagod sa ng mga makasala. Nahibalo na tagod sa ng dili Dios non. But pasabot, walay Dios. Ang ilang kagalingon mo ay Dios. Siya mo na ang mga dili Dios non. Alang sa mga dili balaanon o sa mga masipad-anon. Alang sa mga nagpatay amahan. Tanawa. Tungod lagi kay wali balaod, amo patay amahan. Tanawa. Dayon og sa mga managpatay inahan. Kung ang tao adunay balaod sa iyang kasing-kasing, sa imong huna, dili gid na siya patay inahan kay nganuman maluoy man na siya sa iyang inahan, maluoy man na siya sa iyang amahan. So dili gid na niya patyon. Pero kung ang tao walay balaod, walay kasuguan, ang iyang kasuguan iyan lang kaugalingon, mupatay gyud na siya kay nganuman dili man na matarong. Makasasala man na. So inana na siya. No simple lang tayo mga higala, mga kaigsuunan. Kung ato yung sabton, dayon alang sa mga mamumuno. Kung sa man ang mga mamumuno, di ba killer? Kinsa man ang mga killer, di ba ka ng mga bisyoso? Masubrahan na gani sa alat, mo gawas naman ng pagkaisog. Isog lagi, mo na nga, iyang bunon ang iyang mga kaigsuunan o mga katauhan. Magpakita na siya isog. Inguna na siya. Kanang mga mamumuno. Sa mga makahilawason. Unsa man yung makahilawason? Dili diskontinto sa isa, kung dili daghan. Ingon ana ang makihilawason. Dayon, unsa pa gyud? Sa mga makigunay isig kalalaki tanawa ron. Di ba nga doon na naibalaod karon sa dakong simbahan nga ang lalaki pwede nang bendisyonan? Pwede nang bendisyonan. Ay ingon nga wa man na kasla, gibendisyonan ra man na. Ang pare, ang pastor, mo bendisyon yun na sila. Kung doon ay kaslon, ay kung ina nga, bendisyonan lang kung wala kasla. Dili mahitabo ang bendisyon or panalangin kung wala kasla. Diba? Mag-unay na kasi kalalaki. Ani bagulang sa social media kung nakakita mo, ang bago isig kababay, kasal na po, dito sa Davao. Di ba? Supak na sugo sa Dios, naasa man nato mabasa na nga ang babae pwede kaslon. Diya diri sa balang kasulatan. Ang laki o lalaki pwede kaslon. Imo mabasa din sa lalaki nga og lalaki nga magdulog gidungtan na sa Dios. Nakaroon panalanginan Hinoon. Nakita man Dios ang nagkuan ana, ang nagsugo ana. Diyos ba ang naa sa langit? Walay lain. Ang Diyos nga niya din sa yuta, may nagsugo niya na. Dili ang Diyos nga mo'y naghatag na ito kinabuhi. Simple kayo no, mga higala, mga kaigsuunan. Na kanang buhatan na, supak na sa balaod o sa sugo sa Diyos o kasuguan sa Diyos. Supak na. Nasa may atong natuhan, ang tao o ang Diyos? Padayon ta. Sa mga bakakon, sa mga tigpamugnag bakak, o sa mga bisan unsa pa nga kabato sa maayong tuluhan. Natanawa? Muna siya. So,
nahitabo na yung una na mga higala nga ang Dios masuko sa tao kon kani mga tawhana dili maminaw sa ihang mga kasuguan o kalagdaan. Muna nga pakanaugan jud ta musugotag sa dili ug hampak sa Dios. Na ang hampak na ba una sa Dios atong gisigutan dong miagi kanang kabahon nga hubag gikan sa lapalapa paingon sa alimpulo na imagine mo ninyo na kung sa nagangutnot. What's nga mataptan ta ni ana kita nagbuhat yung tag-nautan batok sa Dios. Nakaron. Unsa may atong buhaton anak mga higala, mga kaigsuonan. Ato nang nadungog ni atong miagi nga adunay usa ka pare sa dakong pundok sa nag-angkon nga Kristiyano miingon nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mas labaw kaysa Biblia. Kay ang Iglesia kuno Katolika Apostolika Romana maoy pundasyon umaupod usab ang haligi. So dili tuuhan ang mga teksto bersikulo sa Biblia, dili tuuhan kundi ang tuuhan ang gitudlo sa Iglesia. Naasa man day nagkuha og mga pagtulunan ang maong mga iglesia, dili ba sa balaang kasulatan? Dili ba sa pulong sa Dios? Karon gipadako na hinuon ang iglesia. Na kinsa man kuno karon ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Kinsa may nagtuman? Sila ba? Ni supa Ginoon mga higala. O na siya nga nag-ingon ang Ginoo na gumawa kamo diha katawag ko. Sumala sa atong gibasa atong Domingo nga atong makita sa Pinadayag kapitulo 18 bersikulo 4. Pagawason ta sa Dios gikan ni anang pagtulunan or sikta o denomination nga nagtudlo supak sa balaang kasulatan. Pagawason ta diha haron nga dili ta maapil sa iyang hampak kay nganuman hampakon man gyud ni sa Dios moto mo sumutag sa dili hampakon gyud ta sa Dios na karon kung maigom nato sa hampak dili gyud ra bata mamatay kay ang hampak mo likay man gyud ba nganhi nato muna gingon lagi nga bisan pag musaka ka sa tuboy sa lawaan nga kahoy muamba ka, haron ka mamatay. Di yapon ka mamatay. Mabalik-balik ang imong bukob. Mag-antos ka sa kasakit, pero dili ka mamatay. Paantuson ka, mga higala, mga kaigsunan. Paantuson ka. May mo. Mutuman mo na ana ni kuan perlito pasukin. Ay mugtuon ni ana. Atong tuhan, pare ug pastor. May ana dayon. Tanang tao mga higala gikomisyon na sa Dios alang sa pagpanudlo. Dili lang pare, dili lang pastor, kundi tanan magtutudlo. Sumala sa gasa nga atong mabasa diha sa Episo 4, no? Sumala sa gasa nga gihatag sa Dios nga ninato, no? Nata ebanghelista. Ako mga higala, ordinahan ko ingon nga elder. So, unsa man dayon ning elder? Ang elder mga higala, mas labaw na siya sa pari. Kaya ang elder, ang katugbang ni ana obispo. Kanang elder, obispo katugbang ana diha sa Katoliko Romano. Ang katugbang ana. So, kay giordinahan man og pagka-elder sa ato pa, gi-commission sab ko alang sa pagtudlo. Sumala usab sa kahibalo nga gihatag sa Ginoo nga ningako. Kay doon na may kuan gasa nga gihatag. So ana, manghigala. Kami dinhi ni Evangelist Wilfredo Bandibas, wala mi magtudlo og supak sa balaod sa Dios.
kundili among gipadako hinuon ang sugo o balaod sa Dios o kasuguan sa Dios. Kami nagtudlo nga ang tanan dili mga laglag, kundi ang tanan makakat-on og kinabuhing dayon. Dili na kami nagtudlo nga dili tanan o kitang tanan dili maigo sa hampak. Dili maigo sa sugo sa Ginoo. Mao na nga nagkuanta, nagtudlo ta dinhi. No. Unya maingon nga awa man na siray alamag mga higala. Ang Espiritu sa Dios kung imong basahon ang balaang kasulatan, sumala ni Apostol Pablo sa iyang sulat sa Episo, wa gyud na magsulti nga ang taga-agasa sa Ginoo mga profesional. Wa jud. Hinuon ang imong mabasa nga ang Ginoo iyang gikomisyon ang kadtong mga walay alamag. Ang Ginoo asa man siya natao? Sa mga dato, sa mga profesional? Wa gyud na mataw ang Ginoo sa mga dato o profesional. Tuwa hinuon nataw sa ospina ka pobreng tao. Sa kasaysayan sa kasulatan dito nataw. O sa may trabaho ni Jose di ba panday? Ngayon nga man si Ginoo Jesucristo dito nataw. Tod kay gihigugma ni Ginong sa Dios ug ni Ginong Jesucristo ang mga pobre dili mga dato. Basahan ninyo ang Santiago, di ba kay giingon diha nga alaot kumong mga dato. Na? Kaya sa may dili alaot ang mga pobre harong mahimong dato sa gingarian sa langit. Una siya mga higala, kami karon inyong nakita dinhi sa live streaming. Kaya nga naman, among gugma, pagpahibalo ninyo tanan, nga kitang tanan, makabaton unta o kinabuhing dayon. Nga nung unta man, na may dili mo dawat. Naapot usab nga mo dawat. Nang kung dawaton nimo si Jesucristo, sumala sa atong nabasa diha sa Galacia, atong basaw balik mga higala, no? Dinhi sa Galacia, Kapitulo 3, versikulo 27, nag-ingon, kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo, gikasuluban og Kristo. So kung kita bautismuhan diha kang Kristo, gisuluban ta ni Kristo. Kinsa man na si Kristo, mao ang Espiritu nga mopuyo sa atong kasing-kasing. Sa atong mga mudiktas itong una-una. No? Mo na nga masuluban ta og Kristo. Apan dili ka masuluban og Kristo o dili ka mahimong Kristiyanos kung dili ka magpabautismo. Mao biya nga atong gisgutan, ni atong miagi ang about sa bautismo. So ning tungura haron kamo mahibalo masayon kung unsay angay ninyong buhaton haron makabaton kamo kinabuhing dayon kana igasaysay ni Evangelist Wilfredo Bandimas. Evangelist, unsa pa may angay buhaton sa atong mga tigpaminaw karon, sa atong sumusunod sa atong programa nga haron sila makabaton usab og kinabuhing dayon. Sumala sa saad ni Ginoong Jesucristo atong naapa siya dinhi sa kalibutan. Salamat kayo, Elder Pasukin, sa imong pag-review karon sa atong topic sa miagi. Sa miagi, nakahisguta may kalabutan sa baptism. Mao ang pinaka-importante. No? Apa niining taknaa, ato ipadayon igsuon ang atong pagtuon may kalabutan sa kasuguan ug grasya. Kay kini nga topic naghuna-huna ang mga katawhan karon nga kaniadto ang kaluwasan sa mga tao naa sa kasuguan. Apan ilang gi pamalandong ug ilang giuna-una nabana-bana nila nga sa panahon ni Kristo wala nay kasuguan kundi naa na sa grasya ang tanan. Ato nang matin-aw igsuon karon
kung unsa ang pinaka-importante sa tao, no? Unsa ning grasya ug unsa pod ang kasuguan nagakasumpaki baning duha kabutang. Nganuman timan ni igsoon nga ang gahatag sa sagrado nga kasuguan mao gyud ang atong Ginoo. Sa kinatibuk-an sa balaang kasulatan makaplagan nato nga kaning kasuguan isa lang ka kapitulo ug isa lang ka bersikulo nga mismo ang Dios mo ay nagsulat. Exodo 31:18. Karon kay gihisgutan man sa balaang kasulatan nga isa lang ka kapitulo, isa ka bersikulo tibuok Biblia mismo ang Dios mo ay nagsulat. Na atong natun-an diya sa balaang kasulatan nga ang kasuguan nabahin kini sa tulo. Kasuguan sa seremonyalo, kasuguan sa moral, o kasuguan na sibil. Ato nang nakita igsoon og ato nang aprobahan. Kung moingon ang mga tao nga kanang kasuguan wala na sa panahon ni Kristo. Kay kanang kasuguan panahon pa ng Moises. Sa dakarong nga panahon na ni Kristo wala na napulo kasugo. Igsoon mali ang mga ministro nga naghisgot mahitungod ana. Ma-imagine ninyo igsoon, tugutan nato ang inyong ministro nagsulti nga wala na kasuguan panahon ni Kristo. Nakaron atong pangutanon si Kristo, kani ang may Biblia. Atong pangutanon si Kristo ug tinuod ba nang gisulti sa ministro. Na inyong mabantayan igsoon, mga minahal nga higala, kinsay nagsultig tinuod ang inyo bang ministro ug ang si Kristo ba? Kini ang may Biblia. Na mubasa gitag teksto igsoon. Kung tinuod ba nga ang kasuguan wala na sa panahon ni Kristo. Di si Kristo atong pangutanon, dili ang atong ministro. Okay. Bay, study man ning ato igsoon. Sumala sa Mateo, no? Mateo kapitulo 5 bersikulo 18. Unsa may giingon? Ingon ang balaang kasulatan sa bersikulo 18. Kaysa pagkat tinuod, sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagkasayloan sa kasuguan. Bisan usa na lang kudlit o usa ka tulpok niini, hangtod ang tanan matuman. Samtang kuno na ay langit, matud pa ni Kristo, ug na ay yuta, walay pagkasayloan sa kasuguan. Nakabantay mo igsoon? Na ay makapatay nganong bukuron man sa pulis. O madakpan sa pulis nganong pusasan man sa pulis. Di makita ninyo nga naay sugo. Kay wala may sugo, dili na siya hinabtan. Are, kita ninyo igsoon. Ma-prove na to sa balaang kasulatan nga ang kasuguan naa kanunay nagpabilin. Mao sa atong pangutan, unsa man da itong kasuguan nga giwala? O, di ba? Nungutanan ta karon, unsa man ay kasuguan nga giwala? Mga minahal nga higala ug mga kaigsunan, ang giwala kadtong balaod sa seremonyalo. Unsa man tong balaod sa seremonyalo? Ang balaod sa seremonyalo mga kaigsunan, kung ang tao makit-an sa pulis, makit-an sa sundalo kaniadto nga maglapas sa adlaw Sabado, ipapatay. Mo na balaod sa seremonyalo. Makit-an ka nga maghalin kag kalayo, ipapatay ka. Dili kay ipapriso, ipapatay yun. Naay mabasa. Mao to nga kadtong kasuguan sa seremonyalo mga kaigsuonan, mao to'y gaagak sa katawhan hangtod pagkatawo ni Kristo. O kadtong seremonyalo natapos pagsungko nga naa na si Kristo. O ang moral nga kasuguan nagpadayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Wala pa mabalik ang Ginoo. Wala pa man mabalik ang Ginoo. Nagpabilin. Nagpabilin. O ang balaod sa sibil.
ang balaod sa sibil dili na siya pwede nga mawala kay mao na gisunod sa balaod sa korte. Oh. Mo bitaw nga ang balaod sa sibil kinsa tong mga tawo nga way kasilyas, kung mamatikdan ka wa kay kasilyas na ay multa. Nga naman ay ang balaod sa sibil naghisgot may tungod sa maayong panglawas. Mga minahal nga higala ug mga kaigsunan ni atakaron sa topic sa kasuhan ug grasya. Unsa man ay ning grasya? Ang grasya igsoon pareha ba na nakadungog mo? Hala, maakay nakadawat ko sa senyor. Nagrasyahan ko. Nagrasyahan ko sa ismail. Di ba? Mo nang grasya. Pero ang imong pamarandongon ang grasya kaluoy. Di ba? Mo ni mga minahal nga higala ug mga kaigsunan, naluoy ang Ginoo nato. Tungod sa iyang kaluoy, gipadayag ang grasya. Unsa may grasya? Mubasa tag teksto igsoon. Hebrewhanon. Mubasa tag igsoon sa Hebrewhanon kapitulo 11. Hebrewhanon kapitulo 11. Okay. Tan-aw tag igsoon sa atong Biblia. Kapitulo 11 sa Hebrewhanon versikulo 7. Sa may ingon. Ingon siya dinhi tungod sa pagtuo sinuwi sa napasidan-an siya sa Dios may tungod sa mahitabo nga wala pa makita mitagad sa pasidaan ug iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod sa pagtuo igsoon. Nakita nato nga tungod sa iyang pagtuo bisag wala niya makita, nagbuhat siya og arka. Kay ni ay gisulti sa Ginoo tungod sa iyang pagtuo sa Ginoo. Nagbuhat siya ug nakaluwas kaniya ang iyang gibuhat nga arka. Ang grasya mga kaigsuonan mao ni nga tungod sa gugma sa amahan nganhi sa kalibutan gipadala niya ang iyang bugtong anak sumala sa Juan 3 versikulo 16. Nga matod pa sa 16 kay gihigugma gayud sa Dios ang katawhan sa kalibutan tungod ini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Kaluoy ni igsoon. Naluoy ang Ginoo nato. Mo nang ning-ani si Kristo nagpadayag. Sumala sa Tito kapitulo 2 bersikulo 11. Iyang gipadayag ang kamatuoran pinaagi ni Kristo. Unya og naa ta ni Kristo igsoon, mawala ba di ay ang kasuguan? Dili mawala igsoon. Why? Ingon si Kristo sa Juan kapitulo 14 versikulo 15. Unsa iyang ingon? Ingon si Kristo mga kaigsuonan sa 14 versikulo 15, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Kung nahigugma, inyong tumanon ang akong mga sugo. Ug mga daghan. Mo ni ang kasuguan igsoon sa Ginoo. Ingon siya kung nahigugma ta sa Ginoo, kung nahigugma kamo kanako ingon si Kristo, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Kay kining mga sugo mga kaigsuonan, mao ni ang importante alang sa tao. Diba itong natunan? Sumala sa balaang kasulatan sa 12 versikulo 13 sa Ecclesiastes. Kini ang tanan nadungog na. Kadlugi ang Dios ug bantayi ang iyang mga kay di mao ang tibuok atong danan sa tawo. Dili pikas. Natural tibuok. Nya mo ingon lang ubang evangelist nga sa ultimo tugon naman to. Nga naman to sa bagong tugon. Atong paminawon ang gisulti sa Ginoo igsoon. Kana. Atong paminawon kung unsa ang iyang gisulti. Gibuhat kaniya walay problema kung sa kang rasa.
maitom ka man, maputi ka man, mapula, mabrown, Mm. gibuhat ka basta tao ka igsoon, obligado ka Oh. nga mutuman sa iyang mga sugo. Mo ni tuyo nganong gibuhat ta aron pagtuman sa iyang sugo. Unsa may sugo di ay sa atong Ginoo. Igsoon matud pa niya tumana ang akong mga Mm. sugo. Daghan. Daghan. Muawi ka Oh. alang sa paghimaya sa Ginoo. Oh. Mutuman ta alang sa buluhaton nga ipabuhat sa Ginoo. Mm. Ha? Musunod ta kung unsay ato ang buhaton, unsay atong kanon. Mm. Ha? Mao ni ang sugo sa Ginoo nga importante. Nga dinhi sa yuta mga minahal nga higala ug mga kaigsunan gitun-an ta unsay atong buhaton aron pagpuyo nato sa langit ng puloy-anan. Dili na ta mag-Bible study dito. Wala mo ba na dinhi? Oh, dili na ta mag-Bible study dito. Mo bitaw nga dunay tay pagtuon sa lanong sa kamatuoran aron mahibal-an nato igsuon ang kamatuoran ug matubag nato ang mga pangutana gikan sa mga tawo nga wala mahibalo sa kamatuoran. Mm. Padayon tayo igsoon. Ang grasya ang naghatag mao ang Ginoo. Oh. Klaro og tin-aw nga ang grasya ni Kristo Oh. ato ning katungod alang kini sa tanang tawo. Mm. Ha? Mabasa tag teksto igsoon aron maklaro na to. Basa ta sa Tito Tito igsoon, no? Mabasa na to. Tito kapitulo 2 versikulo 6. Gisulti sa Tito, mga kaigsuonan, kapitulo 2, versikulo 11, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Mm. Tanang mga tao ha, Mm. ang grasya sa Dios gipadayag. Ang grasya nga gipadayag alang sa tanang tao. No? Sa ato pa, kaluoy gyud ni ug gugma sa Ginoo Mm. nga sa iyang pagpakatao diri sa kalibutan naghimo siya panig-ingnan igsoon aron atong sundon. Pero sa pagmensahe ni Kristo, ang mga tao dili totoo ni na. Di ba? Inyo nang namatikdan mga minahal nga higala ug mga kigsonan nga sa diha nga si Kristo naghimo og usa ka mensahe dinhi sa kalibutan. Nagmensahe siya ngadto sa katawhan nga ako ug ang amahan usa. Dili ang tao mo to. Mm. Dili mo to ang tao igsoon. Nganong mutuo man ang mga tao nga nakita man nila nga si Kristo dito man natawo sa Bethlehem. Bethlehem, oh. Sa pobre man. Sa pobre nga pamilya. Mm. So imong makita nga mga tao dili mo to. Nagmensahe si Kristo may tungod sa iyang pagka-Dios. Mm. Mubasa tag teksto atong basahon. Juan kapitulo 10 bersikulo 33. Giun sa pagsaysay sa balaang kasulatan ang pagmensahe ni Kristo. Sa kapitulo 10 bersikulo 33, unsay gisulti sa mga tao? Ingon siya din higson. Unang-una, ingon si Kristo, ako ang amahan usa. Kumusta ang tubag sa mga tao? Versikulo 33. Kaniya mitubag ang mga tao, ang mga Hudiyo nga nag-ingon. Batuon ka namo, dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kundi tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman. Ang mga tao nito ba? Wala. Kaklaro na, ingon siya sa ibabaw, ako ang amahan mo sara. Tubag ang mga tao. Batuon ka namo. Kay imong ipasipalahan ang Dios. Nga nagpaka-Dios ka nga tao kara. Ang akong gibasa mga kaigsuonan, words for words.
ning tuo ni Kristo nga Dios, pero di na pumutuman sa sugo ni Kristo. Oh. Tinuod ba ang imong makita karon? Gisulti na ni Kristo igsoon. Basa Mateo 7. Basa tag teksto. Sa Mateo 7 bersikulo 21. Makatulagan nato kung unsa ang tubag sa mga tao. May tungod ini nga butang. Oh. Matod pa niya, ingon siya. Ingon si Kristo, dili ang tanan ingon kanako nga Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Sa ako pa igsoon, muhunong tagamay. Ug mayon tag Dios ko, pasaylo ay taon ko. Unta ang akong ngalan magbutang sa basahon sa kinabuhi. Ingon si Kristo. Dili ka pwede nga mag-ingon lang kag Dios ko, makasulod na ka sa langit. Kadto lang nagtuman sa kabubuton sa akong ama. Unsa man di ay ipabuhat sa amahan igsoon. Alang sa tao, unsa may ipabuhat. Di padayon ni Kristo pagsaysay sa bersikulo 22. Ingon siya, daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba nakahimo man kami mga propesiya tungod sa imong ngalan? O na nagpagula kami sa mga yawa tungod sa imong ngalan? O nakahimo kami daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo iga kaila, pahawa kanako kamong mga mumuhat ug daotan. Imagine mga higala ug mga kigsunan. Atong nasinati karon. Karong panahona atong nasinati, walay tao nga wala makaila sa Dios. Kanunay nakasangpit sa Dios sa Ginoo. Pero ang pangutana igsoon, nakatuman ba sa iyang kabubuton? Wala makatuman igsoon. Mao bitay hinungdan ngano nga ni ay lanog sa kamatuoran nga atong gipahigayon tungod kay ato igsoon mapahibalo ang mensahe may tungod sa kabubuton sa Ginoo. Unsay kabubuton niya aron ang tao makapuyo sa langit ng puluyan. Ang kabubuton sa Ginoo igsoon mao ni kining kasuguan nga giisgutan sa balaang kasulatan o kining grasya nga atong ikapasalamat sa Ginoo nga kita nagrasyahan tungod kay si Kristo gipakamatyan ta. Mao na siya ba? Mao ni ang grasya igsoon. Nagpasalamat ta sa atong Ginoo nga mianhi sa kalibutan ug gipakamatyan ta tungod sa atong pagkaulipon sa sala ug kamatayon. Nagrasyahan ta kitang tanan. Pero kung dili ta mosunod sa sagrado nga kasuguan, ini nga grasya walay kapuslanan ang tanan. Useless. Nganuman, ang gahatag sa sagrado nga sa kasuguan mausab ang gahatag sa grasya. Wala ba isundan? Isara. Munang sa balaang kasulatan may kaigsuunan, nag-ingon ang mensahero nga mao si Apostol Pablo sa Roma kapitulo 2 bersikulo 12 ug 13. Sige ingon. Basa tag teksto igsoon. 2. Roma kapitulo 2 bersikulo 12 ug 13. Ingon diri igsoon. Ang tanang nakasala nga walay kasuguan laglag. Ha? Imani igsoon. Ang tanan nga nagpakasala nga walay kasuguan laglag. Kama. Padayon ta. Ang tanang nakasala nga ilalom sa kasuguan pagahukman pinasikan sa kasuguan. Sa ato pa igsoon. Parang arang pa. Dunay pribilehiyo. Unsa may buot ipasabot ining pribilehiyo? Ang pribilehiyo sa dunay kasuguan igsoon nga gihuptan kay tao ra man gyud usay makasala. Ingon ang balaang kasulatan, hukman ka pa. Sa ato pa og hukom napay hiring.
Doon na pa yung Insakto ang giingon sa korte nga naapay motion for consideration. Oh. Pwede Igsoon. pa, doon na pa yung appellation. Doon na pa'y appelisyon. Ah. Kay naman motion for consideration. Ah. Kung nakasala ka nga doon na kay kasuguan, na ay hukom. Ah. Pero kung nakasala ka nga wala kay kasuguan, Lang. Diretso dyan. Di man padayon na to sa 13. Kung sa gingon sa 13. Kapitulo 2, versikulo 13. Kay dili ang nagpatalinghog sa kasuguan, mao'y matarong at tubangan sa Dios. Unong tagamay, kay kama man eh. Oo. Unong tagamay. Kung igo lang di ay ta maminaw, Oo. nakadungog ta karon sa mensahe. Igo ra ta nagapaminaw, Oo. pero dili ta mutuman, Oo. nalapos ra sa atong dalunggan, wala ta na mabuhat, padayon na to basa. Sige. Kung sa giingon, kuman sa atong kama. Ingon na po ang Ginoo, kung dili ang mga nagatuman sa kasuguan, mao ang pagamatarungon. Magtuman yun di ay. Kinahanglan igsoon magtuman gyud ta. Mm. Musunod ta igsoon. Oh. Useless nga igo ra tang maminaw, unya dili ta mutuman. Oh. Naadi ay gihisgutan din igsoon. Nakaron, kumusta man ang atong pagpatalingkog, may tungod. Ani kamatuoran. Kini kamatuoran mga minahal nga higala ug may kaigsuonan. Mao ni ang usa ka butang nga dili nato makalimtan sa tibok natong kinabuhi. Nganuman, naisgutan na nato ang mga butang nga kung imong himuon ang kabubuton sa Ginoo. Anik abot sa panahon nga silutan na niya kining kalibutan, dili ka maapil higala. Kung imong tumanon karon ang sagrado nga kasuguan sa Ginoo, gitiman-an ka sa Ginoo. Gitiman-an ka sa Ginoo nga sa adlaw sa iyang pagsilot ini mga tao nga wala magpakabana sa mensahe sa kamatuoran, dinhi sa mensahe sa lalog sa kamatuoran, dili kaniya. Kung wala ka magpakabana, dili kaniya luwason igsoon. Imong masugamakan ang silot nga pito ka hampak. Kapaitan. Pero kung imong gituman ang iyang sagrado nga kasuguan, ingon ang Ginoo dunay taguanan. Sa may teksto. Basa pag teksto igsoon. Doon ay dalang panan. Atong basahon ang teksto sa Isaias kapitulo 4. Unsa may giingon sa bersikulo 5 igsoon? Isaias kapitulo 4 bersikulo 5 ngadto sa 6. Unya ang Ginoo magapadalag panganod panahon sa adlaw ibabaw sa bukid sa Sion o sa katawhan nga nagatigom diha sa maong dapit. Sa gabi maghimo siya aso og nagdilaab nga kalayo og ang iyang himaya mahimong panalipod sa siyudad. Sa bersikulo 6, mahimo kining pasilunganan panahon sa adlaw ug taguanan ug salipdanan kon magbagyo ug mag-ulan. Naay kapahulayan igsoon. Naay taguan. Di naay kataguan. Ang Ginoo mo'y nagpasalig anak nga dapit. Diin nagkatigong ang iyang mga katawhan. Naunsa mo'y mahitabo igsoon. Sa diya nga mahitabo ang dako nga katalagman din ining kalibutan. Mga kaigsuonan, human ining dako nga silot nga mao ang hampak. Naapay lain nga hitabo Hilder Kasugin. Ang hitabo nga atong mapaabot karon igsoon maoron ang panahon sa atong pagsusi sa kamatuoran. Atong gisusi ang kamatuoran igsoon tungod kay dinhita mga lipay. Sumala sa mabasa sa unang manulunda nga naglupad nga nagdala og mensahe nga walay katapusan, usa ka maayong mensahe igsoon alang sa tanang katawhan, rasa ug pinulungan. Kung maayong mensahe, good news.
Kung maminaw ka igsoon basta good news malipay ang atong kasing-kasing. Mm. Ang atong mensahe karon igsoon. Murag sakitan ta kung naigo ta sa atong pagmali. Mm. Pero di man ni igsoon ang tanan nga dunay samad kung imo siyang tambalan hapdos Diyos na. Sakit yun na. sakit. Pero maayo siya. Sa diya nga ang tambal, ang samad igsoon nga matambalan, dali siyang maayo. Pero sakit, Sakit. hapdos. Nganuman, dili ba hapdos igsoon? Sa diya nga makahibalo ka. Nga imong gimahal pag-ayo. Dulot sa imong kasing-kasing ug sa imong unahuna, kining gibilin sa atong apuhan nga mga dibulto. Sakit, oy. Nga gibutang sa pinakamahal nga dapit sa balay. Ipahimuan. Gipahimuan og mga Right. dililuhon kaayong butang na ay mga suga, giadurnuhan sa mga pulat, Mm. kabilin sa apuhan sa atong mga apuhan. Mm. Unya na ay Biblia nga gibutang. Oh. Unya pangutan nato unsa man ang Biblia? Mao ni ang Sagrada Escritura. Mm. Ang balaang kasulatan pulong sa Dios. Mm. Unya kay pulong man ni sa Dios ang balaang kasulatan. Atong basahon. Oh, basta ko. Basahon nato. Sa diya nga basahon igsoon ang balaang kasulatan nga naa diha nakabutan. Oh. Sulayan nato basa igsoon kun doon nato Biblia. Atong kuhaon ang atong Biblia. Basahon nato sa Biblia igsoon ang Salmo. Salmo kapitulo 115 magsugod ta igsoon sa 4 hangtod sa 7. Kung sugdan ko basa, nag-ingon ang balaang kasulatan nga mao ang pulong sa Dios. Ingon siya nga ang ilang mga Dios mao ang salapi ug bulawan, Mm. binuhat sa mga kamot sa mga tao. Mm. Sila adunay bakba apan sila dili makasulti. Mm. Sila adunay mga mata apan sila dili makakita. Oh. Adunay mga igdulungog sila apan sila dili makadungog. Mm. Sila adunay mga ilong apan sila dili makapanimako. Sila adunay mga kamot apan sila dili makahika. Sila adunay mga tiil apan sila dili makalakaw ni makasulti pinaagi sa ilang mga tutunan. Mga higala ug mga kaigsuonan. Palandungan ninyo unsa ang gisulti sa balaang kasulatan. Ayaw mo kasuko sa nagbasa igsoon. Kaya ang nagbasa igo ra man ning nagbasa. Gibasa ang pulong sa Dios nga nakabutang sa balaang kasulatan. Dili ba tinuod ang gisulti sa Ginoo? Nga ang imong Dios. Mm. Na itiil pero dili kalakaw. Oh. Nadalugan, di kadubog. Di ba dayungan manggani? Oh. Kaya di man siyang talakaw. Oh. Di ba tinuod ni ang gisulti sa balaang kasulatan? Kasi masuko manako. No. Dili pa ni mao igsoon. Dili pa ni mao nga naman ang pagsimba igsoon nga gisgutan ining balaang kasulatan dili intawon Domingo. Mm. Alang sa kamatuoran sa mensahe alang sa tanang tao ang pagsimba igsoon dili adlaw Domingo. Mm. Kasi mumutana mo unsa man din adlaw? Mm. Ako sa iklaro ninyo igsoon, andam lang mo og ballpen ug papel. Teksto ni sa Domingo. Mm. Ipapangita sa computer ang tibuok bersikulo sa Biblia. Makita ni sa computer sulod lang sa 2 ka minuto. Mm. Makita niya og tinuod ba akong gisulti. Walo ra ka teksto igsoon nga gisgutan ang adlaw Domingo. Mm. Wala. Palso. Walo ra. Mm. Dili ni akong teksto nga gidala kundi teksto ni igsoon sa nagsimbag Domingo. Oh. Pero ang ilang mga ministro di mo ka-memorize ani. Pero ako na lang ni isulti aron inyong matiman-an. Mm. Kani walo ka teksto Mateo kapitulo 28 bersikulo 1. Mm. Mao ni nga adlaw Domingo. Oh. Dili igsilimba. Mm. Igsoon mo'y klaro nga pagkasulti. Oh. Ikaduhang teksto
Marcos Kapitulo 16, versikulo 1. Mm. Adlang Domingo, pero dili igsilimba. Dili. Dili igsilimba. Mm. Ikatulong teksto, Marcos Kapitulo 16, versikulo 7. Mm. Ah, Dili gyapon igsilimba. dili igsilimba. Ikaapat nga teksto igsoon, Lucas Kapitulo 24, versikulo 2. Mm. Adlang Domingo, dili gyapon igsilimba. Igsilimba. Ikalimang teksto, Juan Kapitulo 20, versikulo 1. Adlang Domingo, dili gyapon igsilimba. Unong mga teksto igsoon. Juan Kapitulo 20, versikulo 19. Mm. Adlang Domingo, dili gyapon igsilimba. Oh. Sunod, pito nga teksto. Buhat Kapitulo 20, versikulo 7. Mm. Adlang Domingo, dili gyapon igsilimba. Oh. Mm. Katapusan nga teksto igsoon. 1 Korinto, Kapitulo 16, versikulo 2. Adlang Domingo, dili gyapon igsilimba. Oh. Asa mang dapita sa balaang kasulatan nga ang adlaw nga Domingo balaan nga adlaw nga igsilimba, dili nimo makita sa Biblia igsoon. Mo ni klaro nga pagkasulti. Dili niya ito unsa. Basahon mo ko nato. Dili ingon pagdaot. Basa nato. Nagsulti ta igsoon sa kamatuoran. Aturan. Kung gusto mo igsuon nga adlaw nga gitugot o gihimo nga buhaton sa tao matod pa sa Ginoo, na ay Biblia, pagdalapod igsuon og diksyonary, Mm. pagdalapod igsuon og kalendaryo. Dario. Kay kaning mensahiya, kung dad-uni mo sa korte, ang korte mangayog witness. Mm. Dili unuran sa korte nga magdala kag kaso dito nga wala kay witness. Okay. Padadon mo ang balaang kasulatan, gadala kag dictionary. Mm. Nganong magdala mo tag dictionary? Kay unsay atong mabasahan, atong i-prove sa dictionary. Oh. Pag ukab nimo sa balaang kasulatan igsoon, mabasa nimo nga ang adlaw nga balaan nga mao ang igsilimba, mao gayon ang adlaw nga Sabado. Nganong Sabado? Naa sa Biblia og naa pod sa dictionary. Basa tayo igsoon. Unsa ang gisulti sa balaang kasulatan? Gisulti niya sa balaang kasulatan. Ingon siya din igsoon sa balaang kasulatan dinhi sa listahan sa mga pulong, matud pa dinhi ingon siya ang ikapitong adlaw sa semana, Sabado. Mm. Dili Biyernes, Biyernes. dili po Domingo. Matod pa sa balaang kasulatan ang ikapitong adlaw sa semana, Sabado. Mm. Magsugod kini sa pagsalop sa adlaw sa Biyernes o matapos sa pagsalop sa adlaw sa Sabado. Gidili ang pagtrabaho niining adlaw. Adto sa dictionary, ang dictionary nag-ingon igsoon. Adlaw nga Sunday, rest day. Rest day. Igpapahulay. Mm. Adlaw nga Saturday, ingon ang dictionary, rest day, ordained by God. Oh, ordained by God. Usa may nakalahi igsoon. Ordained. Ang ordained mao ang adlaw nga Saturday. Sumala sa dictionary ug sumala sa Biblia. Mm. Na kumusta sa kalendaryo? Mm. Ikaduha nga witness. Mm. Ingon ang kalendaryo nga ang usa ka semana pito ka adlaw. Oh. Magsugod ang adlaw sa semana Domingo. Domingo. Mag-ihap ka Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ang ikapito tukma sa dictionary sumala sa kalendaryo. Og ang dictionary og ang kalendaryo og ang Biblia Uyon. uyon. Igsoon Nagkayo sa. mao ni ang kamatuoran. Ang kamatuoran, mga minahal nga mga kaigsunan, mao ni ang magdala ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Karon, balik ka sa atong topic may kalabutan sa kasuguan ug grasya. Atong namatikdan igsuon nga ang kasuguan
mao ni ang batakan, mao ni ang pundasyon alang sa paghukom anig balik sa atong Ginoo. Hukman ka pinaagi sa gisulat sa iyang tudlo nga mao ang sagrado nga kasuguan. O ang kasuguan, mga kaigsunan, siya ang nagbuhat. Sumala sa Marcos Kapitulo 2, versikulo 27. Gibuhat niya ang Sabado para sa tao. Wala niya buhata ang tao para sa Sabado. Nasabtan niya igsoon. Gibuhat ang Sabado para sa tao. Ug ang Dios mo'y nagbuhat ining Sabado, ang Dios mo'y nagbuhat sa tao. Buti pasabot, dili mahitabo igsoon nga ang tao nga iyang binuhat, dili makatuman ang iyang binuhat ng Sabado. Kasi siya may kabuhatan na. So ang mahitabo, mga kaigsunan, ang kasuguan, ang Dios mo'y nagbuhat, ug ang grasya nga pinaagi sa kamatayon ni Kristo, siya gyapon hatag. Buti pasabot, ang grasya ug ang kasuguan, usaran ang nagbuhat. Nagkauban. Mga minahal na higala o mga kaigsunan. Ayaw mo paghunahuna nga ang grasya dili na nimo makaplagan ang kasuguan. Pasalamat ta igsuon nga gipakamatyan ta sa Ginoo. Ug tungod ining grasya nga gihalad alang sa tanang mga tao, ato himuon igsuon. Kay ato mong gidawat si Kristo nga atong personal nga manlulos, ingon pud si Kristo, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang ako mga sugo. Maoro gyud na kondisyon. Mga minahal na higala o mga kaigsuunan, usa ka bililhong butang atong pagatun-an. Nga dili nato makalimtan sa tibok natong kinabuhi. Ang atong pagtuon karon igsuon, matangtang ang mga maskara sa mga pagtulunan nga ilang gihimo ang Biblia nga sama lang sa magic sarap. Gihimo nila ang Biblia igsoon nga sama lang sa kabitsin nga ilang ipalami sa ilang iputahi nga gihimo. Pero igsoon, dunay mga butang sa balaang kasulatan nga dili nila basahon nganuman mahilabtan ang ilang doktrina. Pero ang atong pagtuon karon igsoon, makasiguro ta nga ang tanan nila nga mga pangutana matubag sa balaang kasulatan. O siguro ko nga og kami mo mangutana diri sa diha nga mangutana mininyo dili matubag ang among mga pangutana. Why? Naaman mo'y Biblia. Mangutana mi. Kanang Biblia ninyo nga gigunitan kay pulong man sa Dios. Unsa may nakabutang sa inyong Biblia? Kinsa may nagbuhat sa napulo ka sugo? Ang Dios o ang yawa? Kamoy ang sirigso. Kinsa may nagbuhat sa napulo ka sugo, ang Dios o ang yawa? Siyempre matubag ninyo na igsoon. Kay Dios may nagbuhat sa napulo ka sugo, mutuman ka sa sugo sa Ginoo igsoon o musupat. Sumala sa imong Biblia nga pulong sa Dios, mga kaigsuonan. Nabay mabasa nga ang nagtuman sa napulo ka sugo dili maluwas? Sunod na kong pangutana, mga kaigsuonan, atong balihon. Nabay mabasa sa inyong balaang kasulatan nga pulong sa Dios nga ang nagtuman sa napulo ang nagsupak sa napulo ka sugo mao'y maluwas. Mga minahal nga kaigsuonan, katapusan akong pangutana. Sumala sa inyong Biblia nga gigunitan nga pulong sa Dios. Nabay mabasa nga wala mabasa kang yawa nagtuman sa napulo ka sugo igsoon gahangyo kunimo uban sa kaluoy sa Ginoo. Biyay igsoon ang mga pagtulunan nga dili mabasa sa balaang kasulatan. Mga kaigsuonan, dili na nato mahurot ang atong oras igsoon matapusan ta sa atong oras. Ang akong ikasulti niyo igsoon, balik ka sa sinugdanan, ang kasuguan o ang grasya, ang Dios mao ang nagpahigayon aning tanan. Gibuhat sa Ginoo igsoon ang tao. Sa dihang nabuhat niyang tao, gibuhat niya ang adlaw sa Sabado para sa tao.
O ang Dios nga ano og kaluoy nganuman tungod kay nagpakamatay ang atong Ginoo nga dapat kita untay silutan. Dili siya. Pero kay naluoy siya na nagrasihan ta igsoon. Nagrasihan ta ang atong pagtuon karon. Mao ni atong nakita ang kamatuoran. Unsa ang kasuguan ug grasya. Alang kanato igsoon pasalamatan. Dili kay moingon nga wala na kasuguan kay naa ta sa grasya. Ang grasya o ang kasuguan igsoon ga-partner na sila. Parehar na igsoon nga ang tao ug ang adlaw Sabado partner gihapon. Gibuhat sa Dios ang tao o gibuhat sa Dios ang Sabado para sa tao. Gihatag niya ang grasya alang sa tanang mga tao. Busa pasalamat ta igsoon sa kasuguan ug grasya nga ato karon natun-an aron ato maangkon igsoon ang kinabuhi walay katapusan. Maayo mo to kanito. Daghang salamat Evangelist. Ato na nadumog mga higala. Ato na nadumog mga igsoon. Ang kaimportante gayon sa kasuguan. Kay kung walay kasuguan, disgrasya. Mao na nga sa sunod dahil gayon atong padayon na pagtuon. Busa ining orasa gihangyo ko muna mo sa pagpabiling sa pagsunod sa lanog sa kamaturan party. Kay dinhi niini nga dapita kita makabaton og kaluwasan nga kinabuhing dayon. Dili ta mo tudlo nga supahit sa balaang kasulatan. Dili ta maghatag og leksyon sa mga estudyante nga bulag sa kasulatan. Kay kon magtudlo ta leksyon nga bulag sa kasulatan ngadto sa mga estudyante, kita ra mismo ang naghatag o naglinggo sa mga estudyante. Kamo mga higala, mao mga among mga estudyante. Kamo mga kaigsunan, mao among mga estudyante. Dili mi mo tudlo og mga pulong dinhi sa balaang kasulatan nga dili mabasa. Busa hangyoon mo na mo nga sa sunod higayon karong Domingo na usab sunod mga higala, mga kaigsunan. Ato na usab i-tune in ang atong mga cellphone. Aning orasa alas 11 paingon sa alas 12 sa utto. Kay niini makabaton kita o kinabuhing dayon nga mo'y atong gihandom sa dugay ng panahon. Ihangin mo na ko sa pagduko sa inyong mga ulo alas sa pag-ampo, mag-ampo ta mga higala, mga igsoon. Nagapasalamat kami kanimo Amahan ning orasa nga din ikaw nagauban ka namo. Ikaw nagamaluluyon ka namo, hindi naghatag ikaw o maayo nga panahon, maayong panglawas nga nakahimo kami sa pagpadayon sa pagpatalingog sa imong mga bililong ulong pinaagi sa maong programa sa lanog sa kamatuoran pato. Amahan nga balahan, wala kami arang mahimo sa among kagalingon, busa kami midangog kanimo. Kay ikaw ang among bato nga dalagpanan, ikaw ang among kuta, ikaw ang among tamen. Naghangyo kami kanimo nga ining orasa sa kanunay ikaw magabuo sa imong panalangin sa tagsa-tagsa kanamo, hilabi na sa mga kaigsuonan, mga higala nga nagpaminaw sa imong mga bililong mga pulo. Ihatag kanila ang kalig-on sa panglawas, halayo sa tanang balatian, nga din makahimo sa kanunay sa pagsunod sa among programa lanog sa kamatuoran. Panalangin ni ang ilang mga pangita, ang ilang patigayon sa panginabuhi, haron sa ingon magabaton sila o maayong panglawas, magabaton sila sa mga butang gikinahanglan, sa mga matag adlaw nilang pagkinahanglan. Uban kanamo ning orasa ikaw panalangin kanamo, maghatag kanamo og grasya og panalangin nga diin na walay magkadautan nga budangat kanamo, labi na kami magabulag-bulag, magapamauli sa tagsa-tagsa namo kapuloy-anan.
ang mga katawhan nga naminaw karon nga nasa silang panimalay sa kanunay bendisyonan mo nga dili kakabsan sa mga butang gikinahanglan sa butang adlaw. Ug ingon man sa mga adunay pagpati sa sakit sa lawas, gumikan sa gibugna sa among mga kaaway nga mao si Satanas. Ito'y od Ginoo ang imong gumahan ng bukton sa paghikap kanila. Nga sila magkabaton o kaayuhan sa ilang mga sakit. Sa imo ni ana, sila makaalagad kanimo, magkikauban kanamo sa matag adlaw balaan nga imong gihatangan kanamo sa pagsimba kanimo diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Amahan, nining orasa among gitugyan kanimo ang tanan. Kaysa among kaguligon wala kami arang mahimo. Usa pa sa ilo, alamang kami sa among mga kalapasan, diin kami nakasala kanimo sa pulong sa buhat sa kauna. Tungod sa among pagkatahanon, masalagpong gayud kami. Busa amahan, hinaot, nga gining mong pag-ampo, imong paggadunggon, o dili, mahimong kawang tanan. Kaya sige, salig na mo itugyan, diya kang Iso-Kristo, ng buktong anak, among Ginoong manluluwas. Amen. So, sunod kayo mga higala, mga kaigsunan. Domingo pohon, gikan sa alas 11, pingon sa alas 12, mawagya pa mo programa. Ug kaming tanan, mag-iingon nimo kaninyo salamat sa inyong pagpatalingog, salamat sa inyong pagsunod. Ug ako, uban ni Evangelist Wilfredo Bandimas, maigiyon kaninyo uban sa usab sa mga kaigsunan sa mga bando sa mensahe sa tulo ka manulunda. Mag-ingon kami ang mga original Seventh-day Adventist. Original nga wala gayoy simbog nga pag-ukon-ukon o mga false doctrines nga among igatudlo kaninyo. Kay kami ang mga original Seventh-day Adventist. Daghang salamat sa inyong pagpatalingog o may ugto kaning tanan.